Hi guys, welcome back to our YouTube channel. Karon guys, ato ko silang i-challenge. Inga niyo. Kasi karelit ani kan ipil-ipil gani nga bunga. Itinda-tinda. Dayon kami gud pa mo palit. Okay. Nyama ko. Telo man ni mukaon. Kaon ni siya. Lami ba kay ni siya? Promise. Kasi kalit ng ano eh. Kasi kalit ng ano nga mukaon og bunga. Lami man siya. Di ignoranti lang gid kay sila. Ignoranti kay sila mukaan ng ano. Tang-tang. Mani mong purga sa una, sa gamay pa mi. Wala may purga sa una nga kuan. Manghatag sa mga sintro, wala may purga. Kanira mong ipurga ah. Kita mo guys. Let's ano na siya. Yung tangon ni siya. Isang tangtang. Oh. Ito siyang tangtang. O diba? Ito nyo guys, kani Lamim dyan kayo ni siya. Pero ignoranti kayo sila. Hindi sila mga on-ani. Batian silang lami. Pero kami sa una, lami na kaayo ni. Nagkudiri sa loyo. Good, oh. Ano sa loyo kay itaga na ni siya kay kuan manggod. Mukan sa among atok. Naggabok na ang among atok tungod sa yang dahon ning gitaga daghang kay bunga, so ako silang patilawon ing ani. Okay. Ikaw dulu kay. Pagdiwal pa ko nakasuriyawan. Magkuha ako. Magaon lagi ni promise. Di ko to. Ah, guys. Ay, on. Di Okay. Okay. Bika ba? Lain dyan sagbaho. Lain dyan sagbaho. Kusugan ako mukha ano eh. Ako unang sa una. Bala ba ko? Ako mga amigo sa una. Ang masilingan. Ikaw batig dami ay. Okay lang, good. Batig dami. Okay naman, good. Hindi nakakanan namin ng tablitas ano na eh. Dahil tablitas ng gihatag ninyo sa eskwelahan ba? Tambal na ni siya. Bitaw, lahat dyan siya baho. Oh. Ipakaw ni lebe. Kaya. Ipakaw ko ni lebe yang duwe. Amay mo siya. Banteng gid ko to. Batig lami gali. Batig lami. Daghan na. Dami man na. Ay, kung gagmay na. Di ko ganahan kay. Sige. Kit. Antay na aran na kanaanad. Magani mong itinda-tinda sa una. Bitaw, promise bitaw ko mo nit balikan na mo sa una o para ngani mag-ani magbalay-balay mi. Hello. Love. Ay, barang. Hello. Jawi lang. Tadi ko eh. Jawi lang. Kilawi ba? Tino ko sa una god. Wala, oy. Wala, oy. Si Barang na lang. Nagod ako. Ay, may, Ha? Anong bagbit na nga? Manumbag ni, di man. Lalay lagi sa nga pagkakuan, oh. Ha? Bitaw. Sure, oy. Pwede sakit sa tiyan, di ay. Kau na pa. Sige, tiyan. Wala.
Wala sa Kristiyan, oy. Badji-badji man. Ablihi. Ana, dali ra man ka na ablihan gud. Dali man na ablihan. Maria, Maria. MarieAndMaria. MarieAndMaria, Maria, Maria. Di kuya be. Okay, ana. Lami kayo! Lami kayo! Wala na undong. Siya, oh. Mm. Ako, ikon sa akong kanina. Ipaigog ko. Ana tangtanga. Daan? Na. Ginaday. Dami manggod na. Dala man na ablihon.